Dili ra. Dili ko. Dili ko. Dili, Pikas. dili. Dili ko balik. Okay, sige. Magunsa ganita. Manghod na ko. Char. Manghod. Oh. Sige, panindigin na. So wala nakabalo sa inyo hadi ay. Kaan ka ng try pa ni. Unsay try ka lang istoryanay pa mo. Unsa man eh? Getting to know each other pa. Pero nakabalo ba ang mga gini kana anay? Dili pa kay unya ra if kaan ka ng ready na. Like sure na ba? Muingong kang sure na kanon sa tama kaingong sure na. If kaan ka ng naila na dyan mo maayo ang lalaki, basta ka na. Wala specific time ang sa pag-ila-ila sa tao. Uban maabot og years. Okay ra nimo? Okay ra pod. All okay ra. Unsay mga butang nga dapat maila nimo sa usa ka tawo para makaingon kang sure na kaani niya? Kanang kaya niya buhaton ng tanan para nimo bisan pag imo siyang ikuan ba like dilian perme nya. Murag imong gitrial. Oo, mo stay jud siya. Nabuhat na nimo? Oh, nabuhat na. Pero kulang pa no, dapat dagan pang test nga baton. Murag gunag ka ng like professionals no nga naay murag exam nga kailangan i-meet and then constant pud ang learning. Murag mo sa relasyon, di ba? Para mas makabalo ka sa tawo and then mas maantigo ka sa iyaha and then hopefully magka-click mo duha. Kay dili pa man guganan mo settle pa karon good kay kan sungod sa pass ba. Like, Problema sa past po. task kay og trust issues karon. So far ba sa gi-generalize ni mga lalaki karon o mura og na selective ra pud katro mo mga panahon na. Tanan akong pananta sa mga laki ron kay mayra sa una ba. Dili ko mo salig dayon. Ako jung ilhon maayo ang lalaki kay lisod na. Tanang butang no mapalaki kag mababayi. Dapat ilhon jud nimo ang tawo, di ka magdali-dali. Sa pagdali-dali nimo madugmo ka. Mao jud. So daga na kag skuan samad-samad sa tuhod. Pero ikaw sa sorry. Ikaw pila pa man ang samad nimo ron. Kaan pa first. And hopefully ikaw mo heal. Oh. What the? So, at least mo mong gila-ila pa siya. Pila mo kabulan pang gila-ila? Half, Sigurado mga mo. half. Basta half or kaan hapit na mo man. 1 month. And then so far unsay mo na ila niya? Niya. Dili na ko. Okay ra siya kay bisag unsa na ko siya pagkuan ba like gidilian jud nako siya pero siya jud mo stay jud siya man. Half month pa man. Buta ning mas kabulan Wala na. takabalo. Pero ikaw so far sa imo hapon say naila-ila nimo niya. Kuan siya. Butan siya nga pagka babae. Nakoy nakita niya nga wala sa uban nang dili siya artihon pagka babae. Kuan pud siya kanang dili siya magpili pod. Sa asang butang ang dili siya pilian. Kaning dili siya magpilig laki ba. Uy ko ngayon mampod bisag ana ra ng pamanit niya oh. Muram pug Chinese. Mga gatago-tago kay spy man. Tuguan no to spy dagin kay China. Tantulo pud siya. Karaan ko, ni ko naman ko, na-convert naman ko. Okay, asa di gasugod ni siya? Kalitro mo na siya og kaan chat. Niad ko niya dayong pila ka kwanto, pila ka weeks. Nagi-confirm man ko so akong gichatan. Duwa-duwa pa ko ato mo reply kay dili man ko. Di ka mo entertain na. Usa bago pa kang bulaga to? Dili na, dugay na. Duduha ka tungod lagi kay naka-trust issue sa mga lalaki. Tas dili sab ko ganan pa mag uyab-uyab karon mag relationship kay kuan man kanang first year college ba niya kablo ko kang college ron kay lisod jud kayo mag iunahon ng uyab-uyab. Atong iunang priorities bisag nag-entertain taan pero atong unahon ang atong studies, di ba? Ikaw, ni-eskwela po ka? Eskwela. Criminology? Walo ko no. Aning pamanit mga kriminal, nainitan ra ka, feeling na ko putiun ni siya. And then ikaw, education. Obvious advis OA. Ay, OA! Kumusta mga OA? Okay lang. Pero sa aning nga sitwasyon dili ta OA, nanigurado lang. So willing to wait ka? Willing ra ko maghulat na sa pero masunahan gud namo nang pag-eskwela sa Basig dagan po kang gihulat. wala. Siya ra akong gihulat. Jesus. Alasi, pagulutanay mo. Pero hopefully, mga uli pud mo no while gahulat. Pwede mga itagbinsay sa usag-usa? Aniya? Dili. Nila, pwede po nila. Unta, if ganan jud ka nako ni mangita jud kag pamaagi nga kuan like ka nang maningkamot jud ka nako ba mapon makita di ba worth it ra man pud. Unta dili ko nimo kuanon sanay buhian pod kaya ko di man ti kabuhian manggod magulat ra ta hangtod sa makahuman ta kita ra gyapon ganahan ko kita ra gyapon magkuyog. Wala pa gani char. Wala pa karon pero pohon, hopefully, mahimong kamo. Sa pamagi nga tarong o matiwas tag unsa atong unahon dapat unahon, di ba? Ganahan naman ko ron ka ng kuan date to marry ba. Ganan ko last na jud